Sa taas sa ubos. Up. Kung sa ubos, gamay ra kay gliyok sa ubos, no? Gamay, di ma-feel. Sa pangalan na to, Dol? Kill. Ikaw, Dol? Bry. Kung sa'yo favorite ninyo nga posisyon? Sa taas sa ubos? Taas. Ay, ikaw, ha? Taas. Taas nga taas, man. Lami. Lami. Ano mas taas? Makaplaster ba ka sa taas? Oh, mga plaster. Lang na yan. Ikaw, Dol, sa'yo gananin mo nga posisyon? Sa taas sa ubos? Ubus. Ganun sa ubos, man. Nagag-advantage. Tingnan ba? Plaster ka sa ubos? Kayo. Yakin mo sa ubos, no? Kasi ngalan na to, sir? Ako si Carl. Ikaw, ma'am. Ako si Bianca. Yung katagas niya. Taga Buroon ra po diligan. Taga-tubod, Iligan. Kung sa'yo favorite ni mo, ay kauna sir ha? Kung sa'yo favorite ni mo nga posisyon? Sa taas sa ubos? Ako kaysa asa na nga position be sa wala man may kanang sa ug sa double deck sa ubos jud ko kay Matulog ha? sa double deck Sa double deck, sa taas ka. sa ubos. Sa ubos, plaster mo sa ubos. Okay, bugat man ko. Ikaw ma'am, kung sa'yo pinaka-favorite ni mo nga posisyon? Sa taas sa ubos? Tumoto sa taas ko. Sana all. O lagi kay balance ba? Okay. Kung dili ba makuha ng masakto ang duha kung wala po sa ubos, di ba? Lagi po. Sa taas yun ma'am. Oh. Kung sa'yo pangalan na to, Dol? Jacob Jacob, tagasa. Kaminobo. Unsa imong favorite nga posisyon? Sa taas sa Gago. Wala dog dog style yun. Dog style. Lakari. Oh! Kasi ngalan na to, ma'am. Kate. Ikaw, ma'am. Nagulong. Kasi ngalan. Shan. Yan. Tagasa? Originally from Malay-Balay, Bukidnon. Alam, Malay-Balay. Yung ada kaya yun, no? Taga Malay-Balay. Shout out sa inyo, ada, no? Ikaw, ma'am. Malay-Balay gapon. Malay-Balay. So, taga Malay-Balay atong pangutana guys. Paborito ni mo nga posisyon? Sa taas sa ubos? O, sa taas sa ubos. Paubos lang sa ta. Paubos nga sa ubos. Humble man. Wow naman. Wow. Lambol. Kung sa ubos ka, gamay ra diyo. Gamay ra diyo. Ha? Gamay ra diyo sa ubos. Depende. Ikaw, ma'am. Alam, o sige, ganani mo. Ano sa paborito ni mo? Sa taas sa ubos? Ang tempo. Ha? Ina, sa taas kay kung tatitin. Taas kita atong pride. Bitan ako, kung double deck, sa taas gina ubos, di ba? Sa ubos gid ko. Oh, Init man sa taas. Oh, di ba? Double deck akong gimin no, so mo. Kasi pangalan na to, ma'am? Shy Faye. Kaya ikaw, ma'am. Giselle. Shell. So, tagasa? Taga Buroon. Buroon, ikaw. Buroon. Oh, pareho sila buroon. Kaya ako pangutana, kung sa'yo favorite ni mo nga posisyon? Sa taas sa ubos? Sa taas sa ubos? Sa taas. Taas nga lang. Ngano sa taas mo na? Comfortable man. Plaster ba sa taas, no? Plaster lagi, Okay, kung sa taas ka, dako kag lihok. Anak gid. Ikaw, ma'am, sige na mo, sa taas, sa ubos. Sa ubos. Ngano sa ubos man na? Mas comfortable sa ubos kay sige. Sa ubos, gamay maglihok sa ubos. Mas lami daw kay mas lindot na kay kuan ganing gahigda ra. Gago. Wala. Gayda, kana matulog, no? Samot nag-double deck. Oh, ana to sakto sa. Yung mahagdong ka, dol-dol ra ba? Wala. Si pangalan na to, Dol? Ako dai si Pau Pau taga Saray. Taga-Saray. So, nakoy pangutana. Si favorite ni mo nga posisyon? Sa taas, sa ubos? Sa taas. Ala ka rin, ngano sa taas man? Nadi ang kan lami ba? Sana all. Lamig sa taas. Lami good. Lagi no kay kung sa taas, kid. Dako kay kagliyok. Unat ba? Unat. Kaya kung sa double deck man go, di ba, sa ubos, sa taas, posisyon na tumatulog, sakto rin yun, no? Sakto good. Ay, munyakis, yun. Dili kayo. Dili kayo.
Unsay pangalan nato, ma'am? Vine Estalano. Tagasa. Bagong silang. Bagong silang. So, kung pangutana sa imo, unsa imong favorite nga posisyon? Sa taas or sa ubos? Ala, kadua-dua nagtubag ni. Sa taas sa ubos? Top. Ala, top na ano? Nganong sa taas man? Para mauna. Ala. Sa taas, dako kay kaglihok sa taas. Dako, Jud. Dako daw. Kung sa ubos, gamay ra kay glihok sa ubos, no? Gamay, di ma-feel. Kay kung sa kuan pa double deck, di ba naman ay taas ug ubos. Okay, dako biya lihok pa sa taas. Diyan sa ubos na kuya po lihok. Unsay pangalan nato? April. April, ikaw ma'am. Nevi. Evie. Tagasa. Ibanga. Ikaw ma'am. Kalubiyon. Lubiyon. Kung pangutana sa inyo, unsa imong favorite nga posisyon? Sa taas or sa ubos? Ubot. Sa ubos. Ngano sa ubos man? Okay. Gamay man siguro kag lihok sa ubos. Ha? Gamay kag lihok sa ubos. Di ka lihok ba kay ana ra ba ka? ikaw, mo say pinaka paborito nimo nga posisyon sa taas sa ubos? Sa taas. Wala ka diyan sa taas daw. Ano sa taas man? Earn exciting. Kabalo ni ka sa taas. Slide. Lagyan okay. Dili ba mga balance ang double deck kung walay taas ug ubos? Taas ug ubos. Sakto no? Oh, sakto. So shout out, gusto niyo shout out. Ma, nana ko sa vlog ma. Shout out kay Isha. Isha. Or kuan, Isha or Denisa. Gusto niyo shout out. Shout out na ko si akong pinaka-supportive nga SK advisor sa Barangay Buroon, si Janico Hirasta. Ug ako ang family. Kung gusto niyo gusto i-shout out. Shout out day ko sa ako ang mga friends lang ako sugay mo inom. Mga taga is life dili. Oh, tagay is life. Tanduay, tubig is life. Kana gwapo kay nang tanduay yun, the best tamis kay na magkadugay tamis kayo. Ikaw ma'am, gusto nimo i-shout out. Wala. Lolo, gusto mo i-shout out. Shout out na ako kung self, si Jacob Montealegre. Gusto na to shout out ma'am. Shout out ko sa kuan mga ex na ko na cheater pag bago na mo eh. Alam mga ex, dagan na ganyan. Ay, shout out sa inyo na. Binuangan din ninyo ni si ma'am. Wala tag mayo sa gugma. Lagi kulata, bulog na lagi kay ma'am. Bulog na kay kasing-kasing. Dahil shout out, gusto to yung shout out ya. Shout out sa mga taga-GK diya. Yeah, shout out sa inyo. Sino gusto niyo shout out? Shout out ko sa kong mama. Ikaw. Wala. Ay, shout out ko sa tanan ng uyang ko. Sino gusto niyo shout out? Wala. Wala. Ikaw. Wala. Wala may shout out sa inyong mga silingan niya. Ay, shout out sa mga marites na sila. Dagan. Dagan. Dagan.